Mga bay, kahibaw mo, nisikad na ang Grand Sinulog 2025 Festival sa Cebu gahapon. Pero wa ba mo kabantay? Wala bisan anino sa chairman sa Sinulog Foundation Incorporated or SFI nga si dismissed Mayor Michael Rama, wala mo pakita. Ngano ka, no? Atong pangutan on live gikan sa Cebu City, si Dale Israel sa One News Cebu. Dale, unsa na may mga kalihukan karon diha sa Cebu unya kaning obserbasyon sa mga himantayon, giimbita ra ba ka ha si former Mayor Rama? Senior, kahapon sa Cebu City Sports Center, nag-kick-off o kaya pagbukas ng Sinulog 2025 Festival. Ibuksan City, sa usa ka status nga isa, sa alas 2, mga pagka-alas 3, dahil mo ka programa nga nitabo kung di gideklara ni Mayor Raymond Garcia ang opisyal na pagbukas sa Sinulog. Kumanya na, nagparada dayon, ikan sa Basilica, paingon sa Cebu City Sports Center. Puyog ni Garcia si Vice Mayor Don Ontiveros, kumakonsihal sa Dakbayan sa Subo. At sa parada ang brass band, Boy Scouts nga nagdala sa mga bandila sa Pilipinas. Dale, kadiyot sa Dale, kay bati kayong audio Dale. Dale, sige, suwayan na tug usab katong dapit sa parada ba nga giingon nimo? Oh, ang parada city, anabot ang mga kandidatas kung sakay sa mga high class ng mga auto. Pwede ang mga Sinulog dancers gikan sa mga dagkong university sa Cebu City, nakita ang University of San Carlos, Cebu Institute of Technology University, o University of Cebu, guban pa. Ug mapohon, aduna na sa free Sinulog Parade, kini ang Sinulog sa Dakbayan. Din ang parada magsugod mismo sa Barangay Mapolong. Kung kini kong Mabolod City, dinha nagikan ang original nga Sinulog o Sinog. So sa karong tuiga mobalik ang Sinulog kung asa siya gikan. Sarado ang dalan gikan sa Mabolo padung sa Cebu City Sports Center ugma o agi sa Enriquenco Avenue del Maximum Diacotelec City Rosario dayon padung sa Cebu City Sports Center. Adunay 16 na dance activities sa mga barangay ug ang top 10 mao ang pwede na mo-appeal sa Sinulog Grand Parade sa January 19 ang kapistahan sa Santo Niño. Sa katumutan adunay multa nga 100 pesos ang ticket sa Sports Center. Balik kay mga chiki. O pit ninyo. Daghan kayong salamat, Pit Senior Dale Israel. Maayo mo din ha sa Sugbo da, walay hunong ang kasadya og selebrasyon karon sa Cebu. Gikan sa Pasko, bag-ong tuig og karon kanina pong 460th Fiesta Senior ang